May hapon sa tanan, ilabi na sa kong mga kubanang Kristohanon diya sa Dakal sa United Church of Christ in the Philippines. May hapon. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios. Sumala diri sa Nehemias 9:6. Ginoo, ikaw ra gayod ang Ginoo. Gibuhat mo ang kalangitan, ang yuta ug ang tanan nga ana niini. Pero sa di pa ta magsugod, magampo ta o Dios, salamat sa lain pang kahaponon ug oras sa among kinabuhi. Gihayag tultuloy kami sa tanang panahon. Amen. Sumala diri sa Genesis 1:1 nga gisugdan sa mga pulong sa pagsugod, dili lamang mao ang bahin sa Biblia diin mabasa ta ang sugilanon labot sa kabuhatan. Ang kaybulungang kabuhatan sa Dios dili ikaawsay sa usa lamang kalinya o natagik na sa kinatibuk-an sa balaang kasulatan. Ang pahinumdum nga ang Dios ang nagbuhat sa atong kalibutan ug kini misubli-subli pagsulti kanato sa kamayinungdanon sa pagtuo nga ang universo ug ang tanan nga ana niini namugna pinaagi siyang makagagahom kang kakamo. Gikinahanglan ta kini nga pahinumdom kay kun wala kana sayon na kitang mahaylo sa mga pagtulunan nga kanunay natong madunggan gikan sa pipila ka mga magtutudlo. Nagtuo nga walay kalabutan ang Dios sa pagmugna sa kalibutan. Apan dili kana ang labing mahinungdanon rason sa pagtuon sa gisulti sa pulong sa Dios. Labot sa kabuhatan, kinahanglan natong ilhon ang pagbugna sa Dios sa tanang butang sa kabuhatan. Aron siya daygon ta kini ang labing mahinungdanong rason nga ang Biblia nagsulti kanato nga gibuhat sa Dios ang kalibutan diha sa iyang sukaranan. Sumala diya sa Salmo 104 bersikulo 5, ang adlaw, bulan ug kabituonan ug ang hangin. Sa Jeremias 10:13 ang katawhan ug sa Malakias 2:10 ang tanang butang. Sa Epeso 3:9 ug sa Kolosas 1:16 atong sudungon ang atong palibot, basahang Biblia, ang pulong sa Dios. Tanawa ang kamot sa makagagahom nga Dios ug daygon siya tungod siyang gahom nga makita diya sa iyang kabuhatan. Ang pagkagamhanan sa atong Dios makit-an diha sa kalangitan, kadagatan ug lunhawng kalasangan. Ang tanang binuhat gagmay ug dagko man nagpaila sa Dios nga nagbuhat kanilang tanan. Ang pagbugna sa Dios nga nagbuhat kanilang tanan. Ang pagbugna sa Dios sa tanang binuhat gagmay ug dagko nagpaila sa Dios nga nagbuhat kanilang tanan. Ang pagbugna sa Dios sa kalibutan matapos na ang atong buluhaton sa pagdaig nagsugod pa.